atong basahon nga Genesis karong adlaw na nata sa Genesis 2. Okay? Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kay maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa niini. Pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa langit. Okay. Ang tanaman sa Eden. Sa pagbuhat sa Ginoo sa Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, wala pay mga tanom nga mitubo ug binhi nga miturok sa yuta kay wala pa man niya kini paulani ug wala pa may tao nga makauma niini. Apan bisag walay ulan, diha nay tubig nga mitungha gikan sa ilalom sa yuta ug mipatubig niini. Unya, mikuha ang Ginoong Dios ug yuta ug nagbuhat siyang tawo gikan niini. Gihuypan niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden. Og sa silangan ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kakahuyan nga maanindot og mamungkag nga bunga nga maayong kanon nga mabungag maayong kanon. Sa tiliwala sa tanaman diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Gikan sa Eden, midagayday ang usa ka suba nga maoy mipatubig sa tanaman ug sa nasaylo na kini sa tanaman ang suba na bahin sa upat. Ang unang suba ginhalag bison o midagayday kini libot sa kayutaan sa Havila. Makaplagan kini dapit sa lunsayng bulawan ingon man ang mga bato nga bedelyo o sardonika nga pula. Ang ngalan sa ikaduhang suba gihon o midagayday kini libot sa kayutaan sa Kus. Ang ikatulong suba mao ang Tigris nga nagdagayday sa silangan sa Assyria. Ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tawo sa tanaman sa Eden aron maoy mag-atiman ug magbantay niini. Giingnan niya ang tawo, makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo unsay daotan. Kun mukaon ka niini, ni anang adlaw mamatay ka gayon.
Unya miingon ang Ginoong Dios dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Himuan ko siyag kauban nga katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap og langgam ug gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan. Bisag unsay iyang nganlan, bisag unsa ang ingalan sa tawo sa matag usa kanila mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tawo ang tanang kahayupan ug ang mga langgam ingon man ang ihalas nga mga mananap. Apan wala siyay nakit-an nga angayan ikauban og katabang. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinanog siya gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug busok o gihulipan niya kini unod. Ang maong gusok na gihimo niya nga usa ka babaye ug gidala niya ang babaye ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani ara gayud ang sama kanako. Bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babaye ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug mausa sila. Silang duha pulos subo apan wala sila maulaw. Mo na itong Genesis 2 karong adlaw. Okay, salamat.